Hello guys. May gabi guys. Kamingaw sa kagabion guys. So wala kayo may kahimo og content tong mga panahon na guys kay naa kami sa panahon sa pagbangutan. Kumikan kay adunay usa ka membro sa amo ang family o relatives nga may panaw o nang medyo pahuway tagamay gumikan sa pakig iusa sa ilahang pagbangutan. So morning mubo lang ni among gikuanon guys para lang ni sa pagpahibalo sa atong mga viewers nga wa mi kahimo kay gumikan anami karon sa panahon sa pagbangutan. So siguro sunod nga mga panahon mo padayon ta sa ato ang mga nasugdan. So may gabi sa mga kahigalaan o mga kaigsuonan nato diha. Ning diya kami karon diri sa mamingaw nga lugar uban sa kong kapikas kinabuhi. Di nagmuni-muni tungod kay adunay kalayon ang nahitabuan sa maong pamilya. Dindiya kami karon sa Iligan City apan ang akong mga kabanayan o nahitabuan sa maong tuwas sa halayong dapit, tuwas basilan. So dili tiyaw nga kalayon. So medyo sabot-sabot kami diri ug unsay among mga sunod nga mga lakang. So, maulamang ka to guys, may gabi. Salamat.